Mas gipakusgan pa karon sa lokal nga gobyerno sa Tacurong City ang anti-smoking ordinance sa syudad. Kay sugod niya tung Lunes, Enero 9 na malik na og panakop ang mga personahe sa Tacurong Anti-Smoking Task Force sa mga manigarilyo sa mga pampublikong lugar. Kini subay sa City Ordinance No. 5 of 2013 sa syudad, din ginadili ang pagpanigarilyo ug pag-vape sa mga pampublikong lugar sa Tacurong. Lakip na niini ang pagbawal sa mga minor de edad nga mamaligya o mupalit og sigarilyo. Gipanguluhan sa City Health Office kaabag ang Tacurong City Police ug Joint Task Force Talakudong, Tri-Media ug mga traffic enforcers ang pagpanakop. Silutan ang mga masakpan nga makasupak sa ordinansa. 500 pesos ang multa o mupailawom sa 4 ka oras nga community service sa Tacurong Public Market ang madakpan sa mga otoridad. Apil sab sa ordinansa nga ginabawal ang pagbutang sa bisan unsang klase sa poster o campaign ads sa sigarilyo sa mga business establishments. Kay dunay multa ang makalapas niini. 1,000 pesos alang sa first offense, 3,000 sa second offense, samtang 5,000 pesos alang sa third offense. Tumong sa lokal nga gobyerno sa Tacurong nga mapakgang ang pagpabuhot og aso sa sigarilyo sa pampublikong lugar, alang nasab sa kaayuhan sa tanan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.